everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ay, Ram! Ay, niya nang gapos. Sige. Gapusa siya. Ayaw, pagliliw ka. Ayaw. Ay, nagtap-tap di ka imong naon. Mamirahay di ka, ha? Gusto na anak ni Luloy. May samada na siya. Ay, maayo ng patag mo ng tawhana, ma'am. Kaya gibulabog niya ang atong karinaw karon. Ay, maayo kay kung mugapos do. Igaida siya na punuan sa kahoy. Ay, okay. Ay, anak lang kas punuan sa kahoy magpaabot sa imong sentensya, no? Walang untay daw utang nito ni Dorina. Walang unta. Oh, sinangguniling ka ng biyabli sa gate. Nanglengling? Ayon si Dorina. Dok, tuas sila sa luyo sa kakahuyan, Dok. O tuasab si Loloy. Nadakpan na nila ang lalaki nga misaka. Unsa? Sige, isira ng gate. Sige, Dok. Agoy. Walang untay mga kauban tong tawhana. Walang unta. Ay, nausar man ka do, ha? Isog pa ka? Wala siya maglihok ni Luloy. Ato lang na siya pasagdan. Oh. Ay, maayo nung ay nakatuog siya sa kong suntok. Dorina, kasi nito mo nila. Ay, Kitsa man nagigapos. Siya ang gusto mo patay na ko, Joseph. Og samaran siya. ato na lang siyang pasagday nga mamatay. Ay, may dito, bitaw na. Dili mahimo. Joseph, kailan tambala ni mo siya? Nailoloy, pasigaan tanang suga dinis kakahuyan. Ang tanang series. Dok. Og susiya ang gate. Bantay. Kay basin doon na ni mga kauban nga gusto mo so din eh. Dok. Nagtap-tap siya sa iyang naong. O Joseph, og iyang gitawag ang iyang kaugalingon nga siya si kamatayon nga gusto mo patay nako. Wa ka pa makakita sa iyang naong? Wa pa. Gusto ko nga ikaw umutangtang sa tap-tap siyang naong. Unsa? Nailoloy, pasigaan na ang tanang suga sa mga kahoy. Dok. Ay, di na, Dok. Nana, hayag na. Siya ang gusto mong patay ni mo? Oh, siya. Pero naigo ko sab siya. Dorina, samaran ka sa baga. Kinahanglan matambalan takag una. Dili, Joseph. Okay ra ko. Ha? Gamay ra kini akong samad. Siya ang una ha. Nagdugo, nagmaayo ang ihang kilid. Ha? Tantangan na ka ng tap-tap siyang naong. Pero, Sige na, Joseph. Ay kabala ka. Dili na ka na siya makasukol pa. Kaya gidapos na ka na siya. Og niasab na ko ang iyang armas. Dorina, daghan na kay dugo sa imong abaga. Okay ra lagi ko. Okay ra ko. Ay kapala ka na ko. Kung dili ka mo tangtang siyang tap-tap sa naw, ako na lang. Siya gigita. Og nagtuo siya nga ako si Salome. Siya ang kulot nga hitman. Siya gyud. Siya ang hitman nga kulot. Joseph?
Joseph, tanawa siya. Mao ka natawhana ang misampit ka na ako sa lume. Dorina, nag-agas na ang dugo sa iyang samad. Kinahanglan matambalan siya. Joseph, masabay buhaton ni mo. Dadon pa ni mo siya sa ospital? Ako ang nagkapusil niya. Ay kabalaka, dili ko siya dadun sa ospital. May kliniko subay. Ako rin mo at timan ninyong duha. Ha? Loy Loloy, tabangi kong alsa initawana sa akong klinika sa basement. Ay, malasa ba? Buntag na. May ba dili ka magsigig inom? Di lagi na ako madawat. Huwag ko makabantay sa mga piki kong mga kasabot. Nahitabo na ka na. Ayaw na kaguol. May kwarta masabta tungod sa mga bata nga among nabalikya, dili ba? Pero di yun ko makadawat. Nga naisahan ko sa mga panuway. Piki nga butang ang yang gustong ibaligyan ako. Wa masab ka maalkansi. Kay wa man madayon ang inyong transaksyon. Di lang yun ko gusto nga doon ay mangilad na ko. Tod, ugma manglakaw mi si Poldo. Asa man mo? Mo-focus lang una ko sa pagpangita ni atong Dorina. Ug kinahanglan nga makuha ko ang kwarta nga tua sa tiguan. Ayaw paglihok. Kinahanglang matambalan ka og maabunuhan kag dugo. Ay kahari. Di ta katiwasan. Sige na. Pahuway na. Piyongan ang imong mga mata. Nagkatuwag na day siya. O Dorina. Dagan ang dugo nga nawa niya. O kinahanglan makapahuway siya. O na, gipiyong na niya ang iyang mga mata. Kinala mabuhi siya. Kay siya lang ang makatubag sa tanan akong pangutana. O naibaw ko, pero dili pa nimo siya mahimong ikasulti karon. Og ikaw, nagkinahanglan ka sa pahuway, sweetheart. Dili na ko makatuwag ang magunaw na sa mga pangitabo. Kinahanglang at tubangon nato ang tanang pangitabo. Pahuway na, Dorina. Og ugma, mahimo na nimo siyang ikasulti. Ani lang ko din hisi ang dool matug. Usa, Kinalambantayan ako siya. Dili mahimo makaikyas pa siya. dili siya makaikyas, Dorina. May kadina iyang mga tiilo. Ug niya na ko ang yawi. Sige na, pahuway na. Poldo! Poldo! Dos, sigal! Wa mo rin pulo vivos! Unsa? Pero doon na milakaw karon. Pero wa mo si pulo di sa bahay, boss. Amo nang gitse ka CR, wa siya dito. Manday siya. Ug nga nung wa man siya mauli. O na among sa sihon kar, boss. Wa mo sa ang buto si kawas. Lakaw, pagitaan siya. Aron di mo mapagan sa kong kapungot ug sapot karon. Ako, boss. Nagbinag-o na gid tawhana. Abi kay ako man siyang gitahasan sa pagpangita ni Dorina. Mula kaon sa binuon nga di mananghid. Magbuot-buot pa kung kanus siya mo uli. Uldo, ayaw lang yun kasi pihat na ko, do. Kay tipi yun ka kung akong mapamatudan. Gamay sikreto ka nga makadaot na ko. May kadagmata ka na. Gusto ni mong patyon ang akong asawa? Tubag ako. Tungod kay. Tungod kay. Tungod kay unsa. Ha? Nagmata na day siya? Kumusta na siya? May ka nagmata ka na? Karon ka nagmata ka naman. Ug natambala na ka ng imong samad.
kinahanglang musulti ka na nako. Kung nganong gisampit ko ni mong Salome, nakaila ka ba gyud nako? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!